May hapon mga kabangas. I'm so tired. Di ka po nagig ko mga kabangas. Hindi na pa kubuntag. So muna yung resulta pa ko naman mga kabangas So nawala na itong mga libro din Pero napay bitay-bitay, panguan pa na. Nawala basura 5 is duha akong gilabay ganina plus kani 3 plus kini 4 tapay 2 sa gawas unom. Napay mga basura kabangas ilalo man nga bangko daghan pa kay basura. So muna resulta mga kabangas, pero at least ito na sa gawas sa mga books, ako na na-transfer mga books and modules. So ang table dre plaster na nakapintal na ko. Napintalan na nako mga kabangas. Nanapin so diri man akong kibali kuan table, so ang sira ganina nabungkag mo na, so karon arang-arang na. So yung mga junk, yung mga bangko ayaw yung mga junk tiwason ugma. So ni kayo papa dito sin mga bangko magamit maguna basura kan kay mga kabangas kini nagkabogya pa, pero at least arang-arang na diri limpyo na. So diri akong table. Diri akong table. Alright. So nabalhin na diri mga kabangas ang gikan sa sulod. Grabe. Kapoy kay ko ako pa nang limpyohan na ganina. So muna mga kabangas gikan sa sulod mga karaoke box. Box. Nanan na diri. So huli unta dili kay magsukulan kay mabasa mo ni mga kabangas. Right. So I'm very exhausted. Ani ako pa nihinluan. Kini hawanan ko pa man mga kabangas. Hawanan ko pa man ambot asan ipamutang. So grabe nga trabaho, alas 4 napit. So nakabogya pa Tulo ra ba kay na diya mga kabangas kanang nagihapin ako diyo. Kana dia tulo kay na. Nalumpag na Iwanan pa so grabe. Very exhausting. My God, bonus ng klase. So manilig sa ko tiwas mga kabangas. Tiwason mo sa kay murag buuli na din ko after ani. Balag ugma ng tiwason. Alright. Babu. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to